alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita sa pagkakarong buntaga, ginadumala kini sa inyong higala, Brother Live Clavis, nagbinugtong pataron tungod kay wala pa dinhi ang atong mga partner o atong mga kaubanan, no? So nagbinugtong pataron sa studio kung naamoy mga messages, mga higala ngayong ipadangat karong buntaga. So diri idritso og send, no, sa ato nga number kang Brother Live Clavis nga number aron sa ingon yana ato niyong mabasa ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi. Ani alang sa atong mga listener, kung gusto sa mong mutan-aw sa ato nga live mga higala, ato live streaming sa atong Facebook live, so makahimo mo higala sa pag-search, i-search ninyo diha sa inyong cellphone o sa inyong internet ang DYCM Bugo Adventist. DYCM Bugo Adventist. O niya mo labas din na makita ninyo niya makaparticipate mahigala sa ato nga hisgotan sab karon. Makapadangat mo kung naamoy mga dugang tubag sa mga pangutana nga ato nga entertainon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So hangtod taron alas 7:15, no, karon nga kabuntagon. So pwede mong maka-text po nga rin nato higalang akong cell number kang Brother Live Clavis nga number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, mo na atong number higala. So text mo nga rin kana kung naamoy mga friend diha, mga sod sa kinabuhi, labi na ay nag-birthday, no? Makahimo mo sa pag-send og mga messages dinhi sa inyong mga friends. O uban pa niyong mga ipadangat dinhi ato na nga gina-welcome dinhi sa atong tulumanon. Kini ang maayong balita. Okay. Mo padayon ta sunahan ato dayong itunol ang atong mga mainitong pagpangumusta sa atong tanan nga mga listener diha sa Negros Island. Kumusta di ay no ang atong mga higala diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. So kamong tanan diha, ako nga gina-welcome ini nga sayo sa Domingo sa buntag. Aniya panay taron pizza 20, no? September 20, 2020. Okay, ato kumusta din ni Brother Mudam Flores Just Tubuso, may buntag ni Brother Mudam uban sa atong mga kaigsuonan diha karon og imong mga silinganan o ngadto sa mga Elguera family og sa tanan natong mga friend, mga kaigsuonan diha sa Negros Oriental og Negros Occidental, kamong tanan diha welcome sa atong tulumanon. Paniato sang mga suki nga tigpaminawan sa atong tulumanon diri karon sa Biliran Province, no, maayong buntag sa tanang taga Biliran nga nagpaminawan sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Basta Domingos buntag higala ang tulumanon ni sa kini ang maayong balita, no? Aniya kana pong Sabados gabi tulumanon po na sa kini ang maayong balita Sabados gabi o Domingo sa buntag. So ato nga kipangumusta diha sa Brother Kensing Lagarisa diha sa Naval Anislagan Naval Biliran. Maayong buntag din tanan diha. Salamat sa sound system. Pani ato siyang pangumusta karon sa Brother Bibel Masibag, sa Brother Winnie Ibiner. So salamat mo sa inyo sad nga
kanunay nga pagpaminaw sa ato nga tulumanon. Atong mga kaigsunan diha nga nagagamit og mga sound system na side ni nga daghan ninyo diha nagamit no og mga amplifier, mga sound system diha. So ato kaning gipasalamatan dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ang ato sang gipangumusta ang atong mga suki nga tigpaminawan diha karon sa probinsya sa Leyte. Maayong buntag sa tanang taga Leyte nga nagpaminaw sa atong programa. So kamunta lang diha sa Leyte, welcome sa ato nga programa. Kani atong gipangumusta sab dinhi nga kabuntagon ang atong maghigilan diha sa Umok o niya diha sa Matag o Leyte na kumusta sa dantanan taga Palumpong nga minaw o niya atong mga suki nga tagpaminawan sa Dres Biliaba atong gina-welcome. Kumusta diha sila sister natin diha plus brother Jose Encenso. So good morning ninyong tanan. O niya good morning sa nila ni Ma'am Gritson Novilla. Salamat po sa iyang sound system diha nga kanunay isa nang nagatingog no aron sa pagpalanog sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Pani ato diay pangumusta sa ang atong mga tigpaminaw diha karon sa diha sa Tabango, Leyte. Good morning sa tanan taga Tabango nga naminaw. Nya kumusta diha mga Quezon family? Pani ato sang pangumusta karon diay si atong mga suki naminaw di si Isabelite, di Ascananga, kumusta ang tanan Kalubian, sa Isidro Leyte, guban pa di nato ng mga kahigalan o mga lugar nga nasulod nining ato nga Sibya karon sa kini ang mayong balita. Ato sa mga suki nga naminaw diri karon sa dinhi sa isla sa Camotes or Camotes Island. Sa gihapon atong pasalamatan si Brother Tato Sotelo diha sa Lower Tagkagan sa lanog niya nga mga trompa, mga silingan dihang naminaw karon. Welcome sa atong programa mga kaigsunan itong kahigalan diha San Francisco Camotes, diha Stadilla, diha Puro, guban pa dihang mga lugar no nga naabot sa atong broadcast. Ato sa mga suki nga naminaw diri karon sa isla sa Bandayan. Kumusta ang tanan taga Madridejos nga nagpaminawan? Kanina itong pasalamatan si Brother Eliseo Cordoba Diaz Baud sa iyang sound system nga kanunay kanang maglanog-lanog sa atong programa. Mayong buntag sa tanan taga Baod. Kanya tanan nga taga lungsod sa Bantayan, atong mga suking naminaw Diyos makaislahan. Kanya diri sa mga higala sa Santa Fe, no? Kumusta ang tanan taga Santa Fe nga naminaw? Kanya ato din pasalamatan si Brother Lot Villabrelli sa iyang sound system. Kanya tanan nga taga Santa Pihanon. O niya bisan pa man diri sa Silion, diha sa Atop-Atop, atong gina-welcome. Atong mga suki nga naminaw din sa isla silang tagaan. Niya kumusta ang tanan taga-isla sa Kinatarkan or Kinatarkan Island. Welcome ang tanan taga-isla. O niya atong mga suki nga naminaw diha karon sa Carnasa Island. Diri sa Islas Malapascua o dinhi sa Islas Hibitnil, maayong buntag. Niya kumusta diha ang mga Monato family. Nga ito sang gipangumusta diya ang mga Ilustrisimo family, si Brad Sito, may buntag paribrad Sito diha sa dinhi sa isla sa Hibitnil. Ano dinhi sa mainland Cebu, kutob sa naabot sa labyog karon sa ato nga broadcast, ato mga suki nga naminaw diha karon sa Magsaysay diha sa Balanban. Ngadto nila ni Mr. and Mrs. Vicente Latayada or mga Latayada family, kanhi kini sila mga born again, anya karon mga SDA na. Lanog daw niya atong programa dito tumoy sa bungtod. Dito dapit nga dinakras ang atong kanhi presidente, si Presidente Magsaysay. O niya atong mga suking naminaw diha karon sa Asturias, dinis Tuburan, o niya bisan pa man dinhi karon sa Tabuilan. Good morning di idea ni Parihil, Tugahan, yang family. O niya, kumusta di ay ang mga kahigalan o kaigsunan na to diha sa Gimpilakan, diha sa mga Pikit-Pikit family, maayong buntag. Kumusta dihang mga Tirana family, ngadtos mga Yunting family, atos ang gipangmustang mga pamilyas, mga Golbin, o
o uban pa nato dihang mga kaigsunan o kahigalaan sa Ginpilakan kan Luhangon Tabuilan. Anya good morning sad no sa ato mga suki nga naminaw didto karon sa Carmen. Kumusta di ay ni Brother Wilfredo Cañete? So may buntag nimo Brother Wilfredo Cañete. O niya nga tusad nila ni Brother Mario Alquizar. Good morning. Alquizar di pa dito mapadayon sa Lanigala. Maminaw o sa taog awit no? Takos ka. Ginoong Diyos, ania ako, magatuol diha kanimo.
pasalamatan. Si Jesus, kung balik na, kumusta man, ikaw andam na ba? Ang imong mga kasalanan, kang Jesus, isugid mo na ba? Kalibutan nga atong gipuy-an, napuno sa mga kadautan. Kung ikaw sa sala naglulang pa, igsoon ko karon alagad na. Hinumdumi kining tanan, kay si Jesus mubalik man. Pamilya mo, kumusta man, kabataan nga gitugian. Silang tanan, andam na ba? Kini palandungan. Pag-alagad karon nagkaluya,
Kini palandungan Okay, magpadayon ta higala no atong pangumustahon atong mga suki nga tigpaminawan diha sa Agsuaw, Katmon, diha sa Bungyas, mga komendador family, atong mga listeners of diri sa Sugod dinhi sa Bourbon. Good morning niyo tanan. Onya, good morning sa diha sa San Jose Bourbon ngadto nila ni Brother Amay Pitugo. Onya, atong pasalamatan siya sa iya nga sound system nga naglanog-lanog kanunay diha. So may buntag ninyo diha Brother Amay, ngadto lang Brother Rodrigo Villamor, Brother Lando, uban pa nato makigalaan og mga kaigsunan diha karon nga kanunay yung nagpaminawan sa atong tulumanon. O ni atong mga listener diri sab sa Tabugon area no. Good morning sa tanan taga Tabugon. Ngadto lang Brother John Lobitania, may buntag ni Brother John uban siyang family ng Sister Remedios Montiliano and family. O nila Ma'am Rotsini Lingganay, uban siyang mama diya, iyang maigsuon, iyang mga tiyo, iyang mga pag-umangkon. Tanan diya nga naminaw karon ato nga gina-welcome sa atong tulumanon sa kini ang maing balita. O ni ato sa pangumustahon ang atong makaigsunan o makigalaan diri karon sa Managasi, Tabugon, ngadto sa mga Ilarcosa family, mga Romagos, mga Nano family, o uban pa nato diha mga listener, o ngadto sa mga Jordan family diha sa Lamak. Ari sabta diri higalas kadwawan lanog-lanog ni atong programa, ato sang pasalamatan si Brother GR Hurulan sa iyang pag-operate sa sound system diha sa Seventh-day Adventist Church, o pasalamatan nato mga kasilinganan diha karon nga nagapaminaw sa atong programa ngadto sa mga Arrogante family, mga Rivera, onya good morning diya lang Brother Alvin Resoor and family, diya sa mga Coralde family, mga Bragat diya family, onya good morning sa mga Agwa, diya sa mga Alicos family, onya diya sa mga Puentes family, tanan diya kanyang naminaw ato nga gina-welcome. Onya good morning sad nila ni Brother John Bertolfo, onya ngadto sa Mahayahay Kadwawan, ato sang itunol ang pagpasalamat ni Brother Bean Estor sa iyang trompa sab naglanog-lanog karon diha, og tanan diha mga silinganan nga naminaw, welcome sa ato nga programa. Kanya diri sa barangay sa Libho, ato din nga pangumustahon pasalamatan sa Sister Linda Kamay, o ning ato lang Brother Lolito Ermac sa ilang mga sound system diha nga nagtingog no pa na diha sa ibabaw sa sa Libho. Nang gitawag nagpurok dakit no, maimbuntag kanyang tanan og sa atong madasigon og maabtikon nga mga Bible students di good morning sad ni Sister Bibi Rose nga madasigon nga nagtuon sa pulong sa Ginoo. O ni atong mga listener diri sa sitio Kabatuan sa Libho, good morning ninyong tanan ng Brother Neljon Bersero, ng Brother Janjan Katarinin, og uban pa natong mga kaigsunan na lang tanan diya sa Libho, dirisad sa Mabuli ato mga silingan diyang naminaw. Ani ato ding pangumustahon si umaabot nga doktora si Melody Clavis diya sa Mabuli no. Sila si Ma'am Jailin diya, sila si Lia, sila si Hazel, o niya guban pa diya karong naminaw, sila si Phoebe diya, sila si Pablo, o mga silingan nato diya sa Mabuli nga nagasunod sa atong programa. Tanan kanino diya amo nga gina-welcome sa atong tulumanon sa kini ang mayong balita. O niya diri sa higalas Libaong atong pasalamatan si Brother Pat Pahid sa iyang sound system, mga Itorma dia family, mga Aribi, mga Olingay family, mga Villarosa, o niya ngadtos mga pamilya sa mga Nidya no, mayong bundag, o niya kumusta ang mga mainit sad family. O niya ngadto sa nila ni Brother Erickson Senisa ato sang gipangumusta karong buntaga. O niya tanang naminaw diri sa Kinawahan ni Brother Ijongko Tonyakaw nga always yung maglantaw na sa ato nga Facebook. May buntag nimo Brother Ijongko uban sa imong family. O niya nila ni Brother Jojo kaayon diha Mr. Maridel. O niya ngadto nila na Brother Arnel, Brother Dick diha sa diha sa Victoria.
diri sa mga higala sa diri sa Lambusan ato sang itunol ang mainitong pagpangumusta nila ni Pastor Eddie Frasco na ni Ma'am Frasco diya karon o mga Frasco family nga always taminaw nila ni Pasmatoy Mansloida karon ang family. Good morning. O yang adtos mga Buyose family. Good morning sad sa mga pamilyas mga Villeta. O yang adtos mga Magdadaro family des Batad. O niya diri sad ta mga higala sa Tambungon. Tanan nga naminaw diya sa Tambungon. Welcome. O niya kumusta di mga Tikilyo diya family. Atos mga Ursula family, mga Kabagi family, mga Abalye family. O niya mga Sigarino family atong gina-welcome sab no nila ni Brother Remy Sigarino and family. O niya kumusta sad ang mga pamilya sa mga Espiritu, mga Gahob family. O niya good morning sad sa mga Liamoren family ni Brother Romeo Liamoren nila ni Gaulibeth o ngadtos mga kabataan. Atos ang pangumusta sa Brother Gino de Arcabal, may buntag ni Bergino. O ngadto sa nila ni Konsihal Norland Pagal diya sa Napug. O niya mga Pagal family diya nga naminaw. O niya kumusta sa dumay buntag sa mga pamilya sa mga notaryon no diri sa Tambungon, mga leksyonis sa family. Kamuntanan na lang diya sa Tambungon. Welcome sa atong programa. O niya ngadto sad sa atong matig paminawan diya karon sa Bangkasan, tanan nga taga Bangkasan. Welcome, gipanguluhan ka na sa atong pinalanggang barangay kapitan diha, si Brother George Lona. O niya, diri sa ta sa Manyo, mga higala, ato sang itunol ang mainitong pagpangumusta nila ni Konsihal Elvis Peritos o siyang family. O niya nga ito sa mga sinadahan family, tanan nga taga Manyo, welcome, tanan sad nga taga Barangay Look, nga naminaw karon diya sa mga Lopez family. Welcome sa itong programa, mga Vargas, mga Ibanez family. Kanya good morning sad sa mga Samson family. Ngadto sa mga Monteroyo family ato nga gina-welcome. Good morning sa mga Susondia family, mga pamilyas, mga Larga, mga Likigan, mga Layon, mga Kabatanya family. Kanya ato sa pangumustahon di ang mga Anciano family diha sa Patag San Remigio, no? Good morning sa tanan diha kaninyo. Amo kamong gina-welcome din sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya atong pangumustahon ang atong mga suki nga naminaw sa didto sa Daan Bantayan. Good morning sa tanang taga Daan Bantayan nga kanunay nagsunod sa ato nga tulumanon, no? Maayong buntag sa tanang taga Daan Bantayan. O niya ato sang pangumusta di ang mga Dihito family di Asmaya, mga Punay family. O niya ngadtos mga Miralias family diha sa Lanao. Good morning ninyong tanan. O niya ato din pasalamatan si Brother Junjun Punay diha sa Talisay sa iyang sound system nga kanunay yung nagtingog. O niya atong mga pads diha mga mads tanan ninyo diha nga naminaw. Welcome. O niya ato din pangumustahon ang mga Rosalihos family, mga Pioneers family, mga Puyot family, o niya Lanster Los diha sa Kumbado. O niya good morning sa atong mga listener diri sa Sumimbang, diri sa Paypay o sa Nazareth. Sa tanan na lang taga Daan Bantayan, atong gina-welcome karong bundaga. O niya ato sang pangumustahon ang tanan natong mga listener diri karon sa Antipolo, Medellin. Labi na diya sa itong mga newly baptized member. So, mayong buntag din tanan. O niya nga tos mga tundag diya family. Ato siyang gipangumusta atong amigo kayong municipal councilor, si Brother Raymond Olivar diya sa Medellin. O niya nga ito ng Mr. Eileen Dicon, Mr. nila ni Brother Felipe Soliera. Good morning yung tanan. O niya bisa pa man diri sa 108 Medellin atong pasalamatan din si Brother Terbo sa iyang lanog nga trompa, iya gining ipalanog ang atong programa. Kumusta diyang mga Malinaw family. O niya tanan nato mga higala nga naminaw din hisakop ning Malambuon ng mauswagong siyudad sa Bugo nga gipanguluhan kini sa atong pinalangga nga mayor, Honorable Mayor Attorney Carlo Martinez ug ni Ma'am Mayel Martinez ang atong pinalangga sa mga Vice Mayor. O
og sa konseho ning siyudad sa Bugo. O niya atong pangumusta karon no, sila si Ma'am Libilita Bersero, sila si Ma'am Jennifer nga always ginanaminaw diya sa Binabag. Niya kumusta lang Brother Lino, Lanster Perla diya sa San Antonio. O niya atong tanang mga listener karon diri sa Anunang Sur og sa Anunang Norte dinhi sa barangay sa La Paz. Atong gina-welcome o niya good morning sabdi ay ni Brother Chris Tirol no diha sa Gimbiktan. May buntag ni Brother Chris uban sa imong pinalagang asawa og mga kabataan. O ni ato mga suking naminaw diri sa Kabangkalan karon mga ngadtos mga Lipawpaw family. Brother Vic, kumusta Mr. Phoebe? Fidi dia uban pa dia nga mga higala nato mga igsoon naminaw. Nya kumusta sa pamilya ni Pastor Elias Cuyos no diha sa dinhi sa barangay sa Dakit. Nya mga dear dia family. Nya ngadto sa mga Orsal family, welcome sa tong programa. O niya ngadto na Brother Joseph Kimno og sa tanang mga kaigsunan diha sa Baas sumakaygalaan ato nga gina-welcome. O niya Dris Guadalupe higala ato sang itunol ang mainiton nga pagpangumusta sa atong madasigon mabtigon sa mga district pastor sa Danbantayan ug sa Midilian si Pastor Hill Edo Liberio kauban ni Ma'am Nars. O niya ilang mga kabataan o niya ngadto ni nang femia karon diha na ni Sir Elmer Sad Pilayo yang family. O niya ngadto na ni Brother Edsel Edisman, la ni Ma'am Ibing, uban siyang family. O niya ni Ma'am Joy diya, la ni Brother Merchon, na naaron diya. Nga dinagyan siya kabiya kay iyang gigwardyahan kanunay kay medyo nagbunga ang bagong managtiayon mga higala. O niya atong mga suki nga naminaw diya sa barangay sa Udlot, no, welcome niya Brother Carding, may puntag ni Brother Carding. O ni ato mga suking naminaw diri karon sa barangay sa Nailon. Kumusta di ang mga Lipon family? O ni ngadtos mga pamilya sa mga Pianyar, o ni bisan pa mas mga Rituya family. O ni ngadtos mga Mulihon family. Kumusta sad ang mga Nailon family dia? Ngadtos mga pamilya sa mga mga hilig no, kumusta din ang Brother Berting dia. Ani ato sang pangumustahon ini nga kabuntagon ang ngadto na ni Sister Lisa may buntag nimo Sister Lisa no Bilyastiki niya naman ni Ma'am Rohama o niya ngadto sa mga Fernandez family tanan dihang naminaw sa Nailon bisan pa man diri sa barangay sa Gairan ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Good morning sabdi ay nila ni Engineer Ernie Catayas uban siyang family this is Calona Street. O niya nga sa nila ni Sister Lian Lambert Vicente Muñez. O niya ato sa di ay nga gipangumusta ron diya sa Bagsakan no ato mga listener diya karon. Na Brother Chodolo patingog ron siya nga sound diya, Sister Marivic. O niya ato sa nila ni Brother Rohil diya, Cobilio nila Sister Lisa diya sa Carinderia. O niya nga sila ni Brother Junior sad ato sad nga brother diha sa Carinderia gihapon sa Bugo City. So may bundag o niya atong mga kahigalaan dinhi sa norte ato sang gipahinumduman kanunay nga kon pananglit higala aduna tay problema sa atong pagpananaw. Adoula lang ang tulo ka mga optical clinic nga nahimutang ning siyudad sa Bugo. Ang una diha sa Loyo sa Chowking kang ang Doktora Hining o kang Dr. Consorcio Lubitania ang Birake Lubitania Optical Clinic. Pwede sa adto mo sa kilid yun sa Land Bank kanang kan Dr. Icon Optical Clinic. O niya, pwede sa Karimodris Parke kang Doktora Lab sa na siya Optical Clinic. Computerized na higala ang pag-check sa ato nga mata aron siguro gyud nga matagaan og nakakaego nga grado ang atong mata. Okay, ato sang pangumusta atong mga kahigalaan dinigyon sa dool sa station sila sa mga Makikpig family o niya mga Pamilara family o niya lang Sterlinda di idea sa dinhi dool sa complex maimbundag o niya mga suki natong naminaw diri sa Don Pedro dinhi sa barangay Pulambato o niya mainguman dinhi sa barangay Sakayang. Kumusta nun lang Brother Andy
Nubal. May buntag nimo bro. Aniya ato ding pahinumduman ang atong mga kahigalaan kanahigala kung doon na mo'y plano nga magtukod og mga lig-on og mga pulido nga mga building, no? Waylain economic recommendar namo ninyo, doola ninyo ang kontakan niyo si Engineer Arnel V. Anciano, mo ni kontraktor. Aniya kinahanglan ba mo og naay mga gi-offers nila, structural buildings, residential buildings, mga roof works, cabinets, tile setting, wiring ug uban pa mga higala. So pwedeng tawagan ninyo sa number nga 0936 414 5640. Anya na pa isa ka number niya sa 0909 180 7153. Okay. Doolan ninyo kana kung nagplano mo nga magtukod o mga lig-on nga building. Makakabalik ko na ang ilang mga gi-offer. Structural buildings, residential buildings, roof works, cabinets, tile setting, wiring, and many more. Okay. Ato ta sa pagpadensunahan mga higala, atong tagan o higayon si Brother John, samtang karon taon atong basahon mga higala ang atong mga viewers sa ato nga programa. Okay, daghang salamat Brother Levy. Mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami nagapasalamat kaninyo sa mainiton ug malipayon nga pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong programa matag karon ug unya. Busa bisan diing dapita sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong buntag kaniyong tanan ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, padayon tayo galasunahan, maminaw usa ta. Ato sang basahon ni ang atong mga viewers karon nga kabundagon. Kini si Brother Rowel Hilig Covilio. Sama na karon Brother Rowel. Ato ni basahan ang message. Good morning nimo diha kuya, naminaw ko sa programa diri sa Tubigon, Bohol. God bless. Aron di sa Tubigon, Bohol si Brother Rowel. Layo-layo day kadong og lakaw karon. Kanya pod si Brother Arman Barcinas Estrera Diniega. Good morning, Brad Levy. Greet di ay nako ang akong mga kauban diri sir. Diri, Sir Jason Tikong and Sir Kim James Anciano. Watching from Giant Moto Pro Tayod Consolacion Branch. God bless sa tanang nagapaminaw. Okay, may buntag sa tanang taga Mandawi City. Kini asad si Pastor Jomel Samonte Arsenal sa kapitulo versikulo. Blessed morning everyone. God bless to all viewers. Salamat Pastor, mayong buntag ninyo diha ug ang Dios magapakamayo usab sa inyong ministry. Ni asad si Dr. Konkon Labitania. Mao ni higala ang tagdumala og tag-iya diha sa Icon Optical Clinic, Dr. Icon Optical Clinic. Mao ni siya nagbiyo nato karbudaga. So ato ning basahon pagisunahan ni apod si Brother Rowel Tomakas. Good morning, happy listening and viewing to all. Di pa'y mensahe si Pastor Jomel Samonte Arsenal. Kumusta igsoon? John Alexander Dehito o Elder Libby Clavis. God bless sa inyong paglilingkod sa umagang ito. Salamat kayo, Pastor, no? God bless po si Pastor Jomel Samonte Arsenal sa kapitulo versikulo. Okay, Pastor. Maraming salamat sa pagtangkilik mo ng ating programa dito sa Bugo City. Naway pagpalain din ng Diyos ang inyong mga gawain dyan sa inyong programa. Kiniasad si Sister Minda Mihos. Matahom nga kabuntagon sa atong tanan o sa tanang naminaw karon
sayo sa kabuntagon. God bless. Okay, ato sa ning basaw ni Gala ang niya sa ato nga cellphone. Good EM, Brother Lib o Brother John. Greet ko sa all SDA Church of Matag-Ob. God bless all. Gikan kini kang Brother Mimi. May buntag niyo Brother Mimi no diha sa Matag-Ob, Leyte. Di pagyod ato ning pananawon ning uban nga mga messages niya sa gikan kang pariduming bunukan. Good morning Brad Lib, nagpaminaw ta karon diri sa atong pwesto. Akong i-greet og maayong pagpaminaw sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod ning maanindot nga programa. Okay, may buntag niyo Brother Duming og sa atong tanan nga mga listener karon no, kauban nimo diha sa labi na diha sa imong pwesto. Kay naamni siya nagwardya sa Globe mga higala. Okay, good morning sir. Greet lang ko og advance ni advance happy birthday to ni Marvin. Happy birthday from Kudkod. Gikan ras Kudkod niya wa ibutag og kinsa ang nag-great og happy birthday. Okay, padayon ta katusunan mga higala. So Brother John basig na kay basahon diha nga greetings. Okay, ato laning basahan si John. Kami kanunay ming nagsunod sa inyong programa, sir. Dili lang sad gyud hinoon mi kanunay nga makatik sa inyo kay kanunay man pud mi nga walay load. Ako di ang ipangumusta og maayong buntag, maayong adlawng Domingo. Si Brindo Sagwan nga kanunay gyud nagsunod aning inyong programa, sir. Salamat. Si Ronnie Gaviola ni nga inyo tigpaminawan sa inyong programa. Okay, Brother Libby. Okay, sa dili pata mapadayon sa higala maminaw ta og awit. Langit ang hinungdan. Langit
Dito sa langit kalipay maangkon ko, ug wa na'y luha muaga sa mata ko. Lunlun bulawan ang pagalaktan ko, igsuon ko. Igsuon ko. Suon ko. Well, mga igala, magampo kita. Amog dalang panan ug magkagagahong nga Diyos nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit ni ining buntaga. Nagpasalamat minimo nga padayon pa ang kaigayunan sa pagsulti sa binhi sa kaluwasan. Panalangini ang tanan ng mga nagapamati karon, pinaagi unta sa influensya sa Espiritu Santo. Makabaton og kahayag ang ilang mga kalag ug mahangpan nila ang imong pulong ug sila Ginoo magatugyan sa ilang mga kaugalingon sa pagpangalaga diha kanimo subay sa imong kabubuton aron usab sila mga luwas unya sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo ug kining tanan among tuuhan ug lauman nga pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Okay, padayon tahigala nga tusunahan ato ta sa pagbasa sa mga sa pangutana nga ato nga entertainon karon niya among gi-welcome no atong mga kahigalaan nga mga tigpaminaw ato mga viewers kana kung naamoy mga dugang nga tampo higala nga kana bang gusto mong mohatag og dugang mga tubag sa pangutana nga atong basahon karon, so mahimong i-text ninyo sa atong cell number og mahimo nga mo message mahigala nitong Facebook Live aron atong mabasa ang inyong mga tampo. Nindot man na nga kamusad, makahatag mo sa inyong mga nahuna, makahatag mo dugang pagpasabot sa atong mga higala nga naminaw dinhi sa atong tulumanon. So ato ta sa pagbasa sa pangutana nga ato nga tubagon karon. Kuani siya kanang ato nira akong basahon mga higala. Sir, hain man ang dalan sa heaven o eternal life. Insakto ba kining giingon sa Juan 3:16? Mosalig ta o mutuo ta niya, eternal life ang atong maangkon. Mao ba kini ang pagtuog pagsalig ang gikinahanglan? Kung mao kana, nganong kinahanglan pa man ta nga mutuman sa napulo ka sugo nga ang musalig maluwas man? Okay, mo ni pangutanang gipadangat tinigala sa aton tulumanon, amoy aton tagaan karon pagtagad karon bundaga. Akong sublion og basa mahigala. Sir, hain man ang dalan paingon sa langit or eternal life. O niya, gipadayon, insakto ba kining giingon sa Juan 3:16? Musalig o mutuman? Musalig o mutuman ta niya, eternal life ang atong maangkon. Mao ba kining pagtuog pagsalig nga gikinahanglan? Ang gikinahanglan? Kung mao kana, nganong kinahanglan pamanta nga mutuman sa napulo kasugo nga ang musalig maluwas man? Okay, salamat no. So higala kung naamoy mga dugang tubag niini nga pangutana nga atong gibasa karon, so text mo sa atong cell number alang ni adtong wa pa makakuha sa atong number unya gusto mong mapadangat higala kang Brother Libby Clavis nga number 0926 88 69 758. Akong sublion 0926 88 69 758.
O niya sa atong Facebook Live, kung gusto mong mo tanaw sa atong live higala nga broadcast, i-search sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Akong sublion, DYCM Bugo Adventist. Okay, ang muhatag ugunan tubag ani si Brother John o niya dayon atong pagatapuson na higala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Ang pangutana higala, unsa man ang dalan sa Asa hain man ang dalan sa heaven or eternal life. O niya sunod, insakto ba kini kunong giingon sa Juan 3:16? Musalig ta o mutuo taniya eternal life ang atong maangkon. Mao ba kining pagtuog pagsalig ang gikinahanglan? Kung mao kana, nganong kinahanglan pamantang mutuman sa napulo kasugo nga ang mutuo maluwas man di ay? Mao ni Brother John. Okay, daghang salamat sa nangutana ani. Ang tinuod nga pagkasulti asa man na ang dalan sa heaven, no, mao na ang iyang pangutana. Unya tinuod pa na ang Juan 3:16 kay gisulti man gud na diha, for God so loved the world that he gave his only begotten son, and whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Well, gisundan mao nga tinuod ba na ang gisgutan sa Juan 3:16? Yes, tinuod na. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing walay katapusan. Ang pangutana, insakto ba na? Yes, insakto na ang gisgutan sa Juan 3:16. Ang pangutana, asa man ang dalan paingon sa heaven? Ang tinuod paggasulti, dili na dalan nga kanang imo bang tumban, imong lakakwan, imong subayon. Ang kana nga dalan nagpasabot ka na sa espirituhanon nimo nga pagkinabuhi, nga musubay ka sa dalan sa kamatuoran o unya ang kamatuoran mao si Kristo. Niya sa Juan 14:6, mitubag si Jesus kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili pinaagi kanako. Busab diha kang Kristo, ang tao mag-agi kay siya man ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Dili siya makaabot didto sa gingharian sa langit ug dili pinaagi kang Kristo kay matud pa ni Kristo. Walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Sunod nga pangutana, nganong mutuman pamanta sa kasuguan nga maluwas naman maluwas man pinaagi sa pagsalig. Timan ihigala nga ang pagsalig, tandaan na to timan nga ang pagsalig wala na sa imo maghatag og authority nga dili ka na musunod sa napulo kasugo. Ang pangutana nimo, nganong mutuman pa man sa kasuguan, sa napulo kasugo, nga maluwas naman ta pinaagis pagsalig? Yes, tinuod na naluwas ta pinaagis pagsalig ngadto kang Kristo. Nga naman kay si Kristo manggod ang manduluwas. Pero diha sa pagsalig, balikon nako, wa na magtudlo magagiya sa tao o maghatag sa tao og excuses nga dili na siya mutuman diha sa napulo kasugo. Kay walay tao nga imong makita nga gipasabot dinhi sa Biblia nga human siya musalig kang Kristo, dili na siya mutuman sa napulo kasugo. Kay mismo si Kristo nga iyang gisaligan nagtudlo nga tumanon kanang mga sugo diha sa napulo kasugo. Na bantay ni ron ninyo karon ni adinhi
Kung atong tanawon sa Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 13, kay pangutana gud nganong mutuman pamantas na pulo kasugo. Niya, nagsulti din hiyo. Og siya mipahayag kaninyo sa tugon, nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo kasugo og iyang gisulat kini sa duruha ka papan nga bato. Ang pangutana, nganong mutuman pamantas na pulo kasugo? Natural, kay gipahayag na sa Dios nga tumanon ang napulo kasugo. Gisundan sa pag-ingon, nga maluwas naman ta pinaagis pagsalig, makabaton man ta og kinabuhi nga walay katapusan. Usbon nako ang pagsalig wala na mabulag diha sa pagtuman sa napulo kasugo. Naa gihapon ang pagtuman sa napulo kasugo. Tinuod ang tao makaangkon siya kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa pagsalig diha kang Kristo. Pero ang na mga sugo dias napulo kasugo wala na mabulag diha sa kinabuhi nga walay katapusan ug pagsalig nimo ngadto kang Kristo. Gikinahanglan na nga imo nang sundon og tumanon. Pamati iragod kuno ni ang Mateo 19 hangtod sa 18 kay gihisgutan man gyud nimo ang kinabuhi nga walay katapusan kanang eternal life. Nag-ingon din hiyo, ug unya miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsabay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Baya ang imong pangutana, na makabato na magkinabuhi nga walay katapusan kung musalig nganong mutuman pa man sa napulo kasugo. Akong balikon, ang pagsalig nimo diha kang Kristo o ang pagsalig nimo nga makabaton kag kinabuhi nga walay katapusan, dili kana naghatag og authority sa tao nga ang tao dili na mutuman sa napulo kasugo. Kay kung misalig ka o gusto kang makaangkon kinabuhing walay katapusan, wala diha mabulag sa kinabuhi sa tao ang pagsunod o pagtuman sa napulo kasugo. Pamatiig gani akong balikan ha, og tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo. Unsa may maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Karon, unsa may gitudlo sa magtutudlo nga mao si Hesus kay diha man ta kang Kristo mosalig ug sa atong pagsalig niya makabaton man ta og kinabuhi nga walay katapusan. Atong basahog unsay gitudlo sa magtutudlo. Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Anaay usa lamang nga maayo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Subalikon nako, maluwas ang tao pinaagi sa pagsalig kang Kristo, makabaton ang tao kinabuhing dayon pinaagi kang Kristo, pero dili na naghatag og authority nga ang tao mubulag na sa pagsunod sa pagtuman sa napulo kasugo. Kay si Kristo nagsulti matud pa niya, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Unya ipadayon na itong basa din kung unsa pagidugang gitudlo sa magtutudlo, unsa mang sugoa ang iyang gipasabot. Kaniya nangutana, maniini. Og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno. Sa imong hunahuna, kining balaod nga dili ka magpatay, asa man na nasulat, dili ba nang balaura naa sa napulo kasugo, ikaunom na nga sugo diha sa napulo kasugo. Mao nga ang pagsalig diha kang Kristo, makabaton tag kinabuhing walay katapusan, nganong mutuman pamanta sa napulo kasugo nga makabaton no madayeg eternal life, mutuman gihapon ta kay maunay gitudlo sa magtutudlo nga makahatag sa kaluwasan ug kinabuhing walay katapusan. Balikon ko, mutuman gihapon ta sa napulo kasugo kay maunay gitudlo sa
maghatag kinabuhing walay katapusan nga mao si Kristo. Maong nag-ingon si Kristo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Nangutana ning tao na hain ini. Unya nag-ingon dinhi si Jesus. Og si Jesus mitubag ayaw pagbuno. Napulo ka sugo ni ang isgutan, ikanapu ning sugo des napulo ka sugo. Sunod, ayaw pagpanapaw. Ikapitong sugo ni diha sa napulo ka sugo. Sunod, ayaw pagpangawat. Ikawalong sugo diha sa napulo ka sugo. Ayaw pagsaksig bakak. Ikasiyam nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan. Kini ikalibang sugo diha sa napulo ka sugo. Ang pagbaton og kinabuhing walay katapusan, nahimong kabahin sa imong pagkinabuhi ang mga sugo diha sa napulo ka sugo. Kay matod pa ni Kristo, kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Og ang mga sugo nga gipasabot ni Ginoong Hesus mao kanang mga sugo nga naa diha sa balaang kasulatan, naas napulo ka sugo. Busa ang imong pangutana, napasabot ka na, apan ayaw pagpabilin ni anang teorya og mga huna-huna sa uban nga nagtudlo pagpalayo nimo diha sa pagsunod sa napulo ka sugo. Kay si Kristo nga magtutudlo, nagtudlo nga tumanon kanang napulo ka kanang mga sugo nga naas napulo ka sugo. Matud pa niya, kung gusto kang makabaton sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Sa nangaging mga bulan, dunay nag-text sa atong programa panahon sa kagabhion. Kung dunay taong makatuman sa kasuguan, butbuto na. Kay ang ilang huna-huna, walay taong makatuman sa napulo kasugo. Pero lingkod kuno, basaha o balik ang Biblia, kanang napulo kasugo basaha. Usa-usahan na gikan sa unang sugo, ngadtos napulo kasugo, tiksi mi dire, sulti imi, diin diha sa napulo kasugo, nga imong nakita, nga dili og lisod tumanon sa tao. Timan-i ka na. Akong balikon lingkod, basaha ang Biblia diha sa napulo ka sugo, gikan sa unang sugo ngadtos ikanapulo, hinuktuki huna-hunaa, unya tiksi midiri pahibaw ami, og diing porsyuna, diing bahina diha sa napulo ka sugo, nga lisod tumanon o dili gyud matuman sa tao. Kay mao man gipalakaw nila ron. Mao bitaw to nga dinha sa kanini ang kuan diha sa Bumidco, ang HR diha just noon man tong babayhan na maayo pug yung PR, maayo PR. Amahan og anak pastor, dili pasultion ang ubang mga tao nga naa ng lingkod kay sila ray musulti. Unya nangako nga basig duna mo'y ipangutana kay ang deliver sa anak, awa may makatuman kunos na pulo kasugo. Ang amahan nga pastor ning ingon pod, ang balay kahayag ni nga mga pastor. Unya ning ingon pod nga og duna mo'y ipangutana, pangutana mo. Di nangutana ko kay pila na kasisyon gyud nga sila ragi musulti. Mura ba og para nila sila ray makamao musulti og Biblia kay ang uban diha palingkuron raman. Unya unsay kuan nangog pangutana sa diha nga nangutana ko kaganina gisulti nga ang way taong makatuman sa napulo kasugo. Ang Dios magyud ni ana mo'y nagsugo nga tumanon ang napulo kasugo. Kay wa may taong makatumas na po kasugo, kinsa may mabasol ana, ang Dios o ang tao. Nilang duha, wa gyud nakatingog. O sa mga bata pa, wa katingog kay nabukog. Unsay gihimo nila? Makauuaw kayo nga naman. Ang snacks nga wa pay agda nga ipakaon, gilargog punit nangaon. Wa gani kapasalamati. Nga naman, tungod kay maayong musulti, pero dili makapamatuod. Dinhi sa Biblia, gisulti sa magtutudlo nga si Kristo tumano ng mga sugo, diha sa napulo kasugo.
Unya bisan pangadtos mga apostolis, mao manggihapon ang mga pagtudlo sa mga apostolis sa gitudlo ni Kristo. Mao nga kining programaha nga inyong gipamatian, nagtudlo po ni sa gitudlo sa magtutudlo nga mao si Kristo, o nagtudlo po ni sa mga gipangtudlo sa mga apostolis ni Kristo. Kay kung atong tan-awon din hiragodo, pamatiin ninyo ni ang Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ngadto sa 10. Inyong hunahuna og pamalandungon kini, nag-ingon no, ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa. Basig nagunahon na sa mga gidili di ng linding. Unya nag-ingon din gawas sa paghigugmaay ang usa ug usa, kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Sabta ha, ang gisulti ni San Pablo, ang nahigugma sa iyang isig katao, nahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan. Ayaw mo pag-ingon nga, way nakatuman. Unsa maning sugua nga gipasabot ni San Pablo nga ang nahigugma sa iyang isig katao, nahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan. Unsa maning kasuguan na ang gipasabot ni San Pablo nga natuman kung ang tao mahigugma sa iyang isig katao, nakatumas kasuguan. Unsa maning kasuguan nga gipasabot ni San Pablo. Pamatiin ninyo ni ang bersikulo 9 nagingon, ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw. Diin man di ay ning sugo ang mabutang, dili ba nito anin nasulat sa 10 ka sugo? Ikapito ning sugo, diya sa 10 ka sugo. Ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay. Ikaunom ni nga sugo diha sa 10 ka sugo, nga dili ka magpatay. Unya mo ingon mo, nga way makatuman, nga ingon ni San Pablo, ang nahigugma sa iyang isig katao nakatumas kasuguan. Very simple. Pero inyo ging tuyuan pagsupak na, kay nganuman nahimo mong ulipon sa yawa, kay ang yawa maupod ang kinaiya, ang dili pagsunod sa kasuguan sa Dios. Nagyon di ka magpatay. Unya nagyon ayaw pagpangawat. Dili ba ni naani sa 10 ka sugo? Ayaw pagkaibog naani sa ikasiyam ug ika-10 ka sugo. Og ang bisan unsa nga sugo kini nalangkob ni ining pulunga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Tinai ka na. Maong nag-ingon si Kristo sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kung ato gyud kuno ng pamalandungon pag-ayo, dili ba mo makonsensya nga nag-angkon mo nga mga alagad mo sa Dios, nag-angkon mo nga mga Kristiyanos mo, ug unya sa inyong pag-angkon gisupak ninyo ang kasuguan sa Dios? Nga ngani kining Kristo nga atong saligan nga makaluwas natong makabaton tag kinabuhing walay katapusan, nagtuman man pud ni diha sa kasuguan. Pamatiragod na ang Juan 5:17, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundili ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Mituman si Kristo, gikumpisal gina niya nga siya mituman. Den gisulti nas 18, sultian ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Timan-i ka na ha, ang tanan matuman yun. Unya kamo, nag-ingon mo nga dili na matuman, maunay kabaliktaran sa kamatuoran nga gisulti dinhi sa Biblia. Mamalandong mo kay ang panahon talitapos na. Nagtuo ba mo nga taas pa ang lugway sa atong kapanahonan karon? Wala na, hapit na ang mga paglutos. Ang simbahan mulutos pud sa laing simbahan. Timan-i ninyo kana. Unya inyo pang ipairal karong panahona ang mga pagtudlo sa tao, kansang mga pagtudlo sa tao wa itudlo sa Ginoo. Pamatii kuno ninyo ni kay naa may mga kuan sa uban tanawan ning mga palus mga palus
palusot nga mga rason o katarungan ba? Ha? Nga didto ra man as Israel, wa tay labutan na pastilan, pakpak ang yawa na na. Ha? Pamatii ko no, dinis maing balita Biblia sa Ecclesiastes 12:13. Akong basahon nagingon. Human ni ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tanawa? Angay kong isulti. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadloki ang Dios og tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Pero ang pagpanamastamas baya didto ra kuno na sa Israel, pero gisulti tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang mga tao. Pero ingnon ra didto ra sa Israel alang sa tanang mga tao gana ang gihisgutan din na. Kung atong tan-aw sumala sa nang hari, no? Gihisgutan sumala sa nang hari 8:60 o 61 dili man na mahitabo nga didto sa Israel. Unya dili man na mahitabo nga iya kay para man na sa tanang mga tao. Unya gisulti dinhi sumala sa 8:60-61 sa nang hari nagingon aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Timan ididto ni gi-address sa tanang katawhan, gi-address ni sa tibuok kalibutan. Busa ayaw na mo pagpatunto ni anang mga tinunto nga mga pagtudlo nga wa nang napulo kasugo, dili na natumanon, di nasundon. Nag-ingo din hiyo nga ang kasuguan alang sa tanang mga tao. Unya sa unang hari 8:60-61 nag-ingo din hiyo aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Kalibutan nag-ingon, wa magingon tanang katawhan sa Israel. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Magunsa sa iyang mga kasuguan, iyang mga kabalauran, magtuman. Kinsay magtuman ang tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Pero tanan bagudron nagtuman, wa nganuman nga dili tanan nagtuman kay gipatalinghugan ang mga pagtudlo nga wa na itudlo sa magtutudlo nga mao si Kristo. Mao na hinungdan nga daghan karon, daghan karon nga wa na magsunod sa kasuguan sa Dios kay unang-una ang uban wa na nila sunda ang kasuguan sa Dios tungod na sa pagsunod nila sa mga ilang mga na panunod sa ilang mga katigulangan. Maubitaw na nga si Ginoong Hesus na mahayag siya dinhi sumala sa gihisgutan sa dinhis Mateo ang gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo. Pamatii ra gud ninyo ni dinhi sa Mateo kapitulo 15 versikulo 3 nag-ingon si Kristo, kanila mitubag siya nga nag-ingon, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. Ang punto dinhi sa first portion nag-ingon, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang kasuguan sa Dios. Sa ato pa pag-anhin ni Jesus, pag-ani sa magtutudlo nga mao si Kristo gitawag nagmaayong magtutudlo. Wa gyud siya magtudlo sa tao nga ang tao dili na musunod sa napulo kasugo. Wa siya magtudlo nga ang mga tao di nasundon ang mga sugo nga naas napulo kasugo. Kay ang maayong magtutudlo ug magtutudlo si Kristo nagtudlo mismo nga tumano ng mga sugo nga naa sa napulo kasugo. Ug ang mga apostolis po nagtudlo sa mga sugo nga tumanon kanang sugong naas na pulo ka sugo. Og di modo nga kining programa nga inyong ginapamatian nagtudlo sa gitudlo ni Kristo ug nagtudlo sa gitudlo sa mga apostolis. Pero inyo bang gisunod ang gitudlo sa magtutudlo? Gisunod ba ninyo ang gitudlo sa mga apostolis? Wala, kay ang inyong gisunod kanang mga gipangtudlo sa inyo nga wa na itudlo ni Kristo ug sa mga apostoles. Mao nga si Ginoong Hesus panahon sa mga parasiyog mga iskriba nangutana siya nga unta kining mga tawhana puno man unta sa kahibalo ug kaalam,
pero taliwala sa ilang kaalam nga nahuptan, usa lang kabutang ang kulang nila nga diha sa ilang kaalam wa maapil ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Mao nga nangutana si Ginoong Hesus, ug ngano ba usab nga inyo mang lapason ang kasuguan sa Dios? Karon mangutana mi sa inyo ha, tungod lang ba sa gitudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan, maoy rason o maoy hinungdan nga inyong lapason ang kasuguan sa Dios? Ug mahimo hunong na ni anang mga matanga sa pagtuo, matanga sa pagpangalagad, kay tingali unya ug magmahay ka sa adlaw sa katapusan. Kung ato gani pud naman nga tan-aw dinhi sumala sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 8, maupod ni ang gipamahayag gihapon dinhi ni ining bahina nga magkaulo ambid magkasulusama niya pamatian ragon ninyo unsay gisgutan ni City 8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong ginahawiran ang mga gikabilin-biling mga kalagdaan sa mga tao. So sa unang mga panahon, sa panahon ni Ginoong Hesus, dunay mga tao nga nangalagad sa Ginoo, pero ang kasuguan sa Dios ilang gibiyaan ug maoy ilang gigunitan ang mga kalagdaan nga iya lamang sa mga tao. Mahimo nga ang inyong gihawiran karon dili maoy gihawiran ni agtong mga tawana panahon ni Ginoong Hesus, pero ang gihawiran ninyo karon mao ang pagtudlo sa inyong mga pangulo nga dili nasundon og tumanon